and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Hapit ka masakpi sa amigo ni Franco. O lagi, Sofia. Nasanta ang amo untang panagkita ni Greggy. Abasin og pasidaan ka na. Nga muhunaw na ka sa pagpakiglambigit kang Mr. Martinez. Sofia. Magpaabot ka pa? Nga si Franco gyud ang makasakop ninyo? Ha? Kathy? Sofia. Kinahanglan nga magsiway ka. Siway? Magwais ka, uy. Gamitang utok. Ayaw lagi ang kasing-kasing. Pero Sofia, Gitambagan na ti ka ha. Naaragin na nimo. naglibog ko. Masa may kalib ka nimo? Di ka maglibog kung mo desisyon ka. Unsay akong idesisyon? Ay kanimo simple ra gyud kaayo. Hunong na sa pakiglambigit nimo kang Mr. Martinez. Daoy. Libugon pa nimo, ha? Kuan manggod. Nadutlan ako. Na, mauna diha. Uy, kinahanglan nga maantigo kang makigbatok ang pagbati, ah? Kay kung palabihon mo ka ng maong pagbati nga ikaw madutlan ka, naunsa, magsagubang yun ka na kong problema, Kathy. Sofia. Nya, unsa man, makatunga ka diri. Naambot ani, Uy, pag sure in town diha, girl. Mana ra ko. Sige. Bye. Sige, bye. Ay, yabag na. Murag ko sa Diyos mabasol, Anita. Ito ko man ko nga maantigo ning muduwang babayhana. Maantigong muduwag sikit siya. Nga maantigong mubla, pero di man di ay. Ahak pa ya, kung magpadayon. Ungkag ang ilang pamilya, ani. Taga-ira ko halo-halo, Daibe. Medium lang. Pabugnaw ko kay Murag. Nag-trable nindukan ko da. Asa na ka tos utik? Nagpalayo na ba ka? Si Greggy. Hello, Greggy. Unsa may nitabo? Wa ko di mo ba pasabuta? Nganong kalit kami mag-cancel. Dihay si Tom. Unsay sitom? Nakitaan ko sa among silingan. O kauban ni Franco sa Tuslubuwa. Mao ba? Moto ni dali ko biya. Cancel. Asa na magkakaroon? Asa na ka? Duty na lang ko. Absent na lang. Ayaw lang tingali, uy. Kaya tingali magpangita to si Franco dito sa akong gitrabawaan. Kaya labing siguro, butugan dito sa utik na nakakita na ako nga dili ko sa Queen Hotel. Kung pasangil ra ba nga, doon ay meeting sa networking ba? Sa Herbal. Okay. Mura man og permi na kang gikulbaan. Tahimik lang ko na ta. Unsay tahimik? Larga ko. Asa man ka? Manto ka sa Bohol. Ay, upan ko. Unsa? Sige na pa. Mukuyog ko nimo sa Bohol. Doon ako'y atinan nga convention dito. Ay, mukuyog lagi ko. Kuan, kining murag dili mahimo, Kathy. Sabot lang, please. Dili ka pa kuyog. Kaya doon na kailain dito. Oh? Wa man. Ikaw pa ay pamakak. Good. Doon na kailain dito, no? Kaya ba man isulti ni Sofia, nga kamo ko, no, bisag asa mong mga negosyante, na agad mo ibabay. Mutuo ka man kang Sofia. Serious ko para kini sa negosyo. Mao ba? Okay, thank you. Bye. Shit. Uy, shit pa. Hello? Oh, come on. Gusto kong gawngan. Muban pa. No way, Kathy. Dili ko si Franco nga imo lang utu-utuhon. Buset ba yabi?
Kadyong utik mo'y nakadagboy sa akong lakaw da. Si Sofia, naasa may pultahan. Oh, hala no, kasayo ko ana. RH na? Uy, nga no, uy. Ganahala ko. Kondisyon lang. Pahungaw sa imong frustration? Mulang. Pun ang pagyud nga mularga. Kalakot eh. Mularga, kasi mularga. Si Craig eh. Mularga pa ingon sa bohol. Ay, mao gina siya, uy. Naibaw ko, kada buwan mularga gid na, bisag asa, Madavaw, Cagayan, Bacolod, Leyte, Zamboanga, Jensan. Mato mo gina siya dito, uy, naunsa ka ba? Gani. May hinungdan nga naglagot ko. Hala, no nga naman. Ikaw ra pa nag-ingon ha? Nga maugid ang mga negosyante. Bisag asa na ibabay. So, dawata ang kamatuuran, girl. Nga anak, gyud na. Lahi ko. Maglagot ko, ana. Gusto ko nga ako ra. Ugway lain. Oh, come on. Katawa mo ka. Sa naman eh. Ang katawa ka, uy. Honest pa, oh. Dili ko gusto nga doon ako'y karibal. Uy, Kathy, come on. Ang puso mo. Sa dahil ang good ko. Mama niya akong gibati. Patay na taan eh. RH hinungdan ani. Uy, hilom di. Uy, anong tumilak ka, uy. Emotional lang ko. Oo, nasa? Pa, si Sinoy Utik, oh. Siya ka nang naapot. Udah. Tay Claire, may Franco. Bay. Oh, niya. Gitadaan ta mo laming pan. Sa gulan to nig mainit nga kape. Uy. Namalit de ka? Ay, oo, bay. Noy Utik, asa na si Mama Cathy? Oh, murag paingon tingali tong mujute. Kay ni sakay man og taxi. Nya nisulto sa halo-haloan. Unya pagkahuman, isakay og taxi. Oh, may meeting makasya. Oh, murag wa pa dayon ang ilang meeting bay Franco. Maayo noon. Ang nga naman day? Nga naman? Di na sad ko musugot, oy. Nga musugod pa gyud si Mama og networking. Daghan na kay siyag trabaho. Wa nay lawas nga ikasukol, Noy Utik. Maluya na og maayo si Mama, ana. Bisan ako ba, Yotek? Di ko musugot nga musud pa siya ng networking. Ay, buutan. Yung kaya na yung imong inahan, Inday. Trabaho gilag maayo. Unsi ka puslanan sa kwarta, Noy Utik, kung maluya ang imong lawas. Correct. Sakto kayo. Mo na nga, tambagan na mo si Kati. Iniguli niya nga, di mi musugot nga mangita pa siya laing trabaho. Unsa nang imong gi-order? Nagpalit ko og lami ang sudan. Akong dad-an ang akong pamilya. Oh, wow! Anong say mo? Okay ra? Okay, kid kaayo, girl. Naglagot ko ni Greg. Maong panggaon ako ron si Franco. Kathy. Musayo ko uli para mapapas iyang daotang huna-una. Ug dili na ko niya sudyaan. Musayo ko uli ha? Okay? Mga alas 10 mo out na ko. Oh, okay. Alas 10 na. Muulit na ko. Nahibaw naman to si Sofia nga muulit ko. Ang akong bag ug ang sudan nga akong gipalit. Hello. Ikaw. Shit. Oh, Kathy. Muulit na ko. Get out of my way. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!